majong adlaw ni jong tanan. Karong adlaw day guys, padung mis mabini kay mag-uban ko ati ali pa check up. Nangujog pag uban. Ah? Datiri. Pag buntit. Pamang kurang anak bitaw. Madit sa may og laroy-laro siya mga kinabuhi, alingaw-lingaw ning mga nasigwaos nga mga mananap. Di ami masakit na mo, mauli na noog anab. Nahigwaos na noon. Galig siguro na ay. o galig tubil rekuwang gani. Pas mo dilap siguro na. Tubilag 500 ungot mas ini. Patut pang tatay ko no pas mo dilap ko Mas na. mudilab kuno kati. Nga na kuno na laging paabuton. Sana all daghay uban check up. Uban ka nagtaputos nanay. Uban tas tatay si nanay. Wala lang may kalingkuran. Yung pasay. Di pa naman Ay, sa kadagan din. Naglingkod ako yung Pero sa kadagan kayo. Nagling. Grabig mga porma na mga Nagakuhay karon pa ko nagnarik sa nanggisarok gud ming tanan. Kay grabe lagi nga ning inita. Sarok jud ta. Kung nga matag. Sarap na hawa ka tatay Ariston. Superman. Kaya nang kaoy. Ala lami ang dahon na. Murag nag-snow. Nga na yung garahan. Murag nag-snow. Pakuan. Patungtungod. Dato to si babaw ano noon. Wala nga na. Wala kaya nang bago na magdahon. Bye guys. Kanton mo to sa baba pag TikTok po niya. Napaguro na dahon. Ibabaw sa moto. Ang kapayalan. Okay. Daan ba daan? Napaguro na dahon? Ay. Tingnan na mo daan sa dahon. Dali ra dag resulta. Dali kasi daraman. Dai unggo siyang likod. Naghuwat ni. Kan sa nagpinipig bisag bawal. Oh, pinipig. Pinipig mo to? Pinipig lagi. Guilty eyes mamaali. Uminom mo tubig. Te, pila ka baso imo na inom rong adlaw ah. Kuan. Duha. Na, duha ka baso tong basong gagmay. Kaya man dapat amnom tubig sa kadlaw. 8 to 10. 8 glasses? Marosit. Mga duha ka litro. Pero na, himarat doon. Ate Ali, ba himarat? Kusod mo kit-kit ubuan. Hello guys! Daday tay kamuti na gitagantan nung aloy nay. Nadas nung alis gawas dagke hampuong ka adyo among kamote. Haning dingagan ron guys, ja pakit ana mo na jag maluto na. Keteng tilawan ning kamuting nung aloy ug arang tamisa ba. Ug tamis ba. Tingagan ni na ronay. Nagsarok-sarok na ko guys kay grabig init makalabad sa bun-bun aghapon gali bisag nagsakay mi grabe pag-abot arang labaran ang nang sarok-sarok na ko gikan di ko ning palit og sibuyas grabig sibuyas abing mahala kaado ag isa ka buok basag ning barato na 20 gihapon grabe na ramang gajud inim ko daring cookie kay arang hawa nagkaam og mani manis katong hinatag sa viewers na mo dagtuma ko nang ipulito sa Mercado sa Alicia kitaan mo ko niya. Salamat ka doon ni Motes imong maning gihatag. Salamat po daring kamote. I love you Aliana. So guys, enjoy pa guys magdungag na kus kamote. Okay guys, suma naman na ni Otto pero nagpasulabi gyapon dungag og kamote. At ang tapakan, hapit na ba maluto? Gahi panay. Humok pagahang kasing-kasing ni Dia. Sakto rin ang gisabaw.
Umiya sa mga kamote guys, uy. Tamis baka ni murag tamis ni kaya ka yelo. Mura man tag pang buad sa trong adlaw. Lami ra ba ni basta nga ni nakahilo harit. Pero sang gikaan gapon. Hala humok naman. Kung siya higit sa nanguta na ka na haday? Inog na jadi ay. Tamis na tayo sa. Nanguta na ka na ay? Ang pinisa ni ta promise. Gusto kong gisampit, day? Nga naman, day? Wala yung pinisa ta promise. Ayaw, pagkaan sa tiwas. Para asa man ang beer brand ay? Bawas po day. Para asa man ang beer brand? Yung nananinig ka buntag. Punta tayo. O gabi eh. Andiyan nakatagag mangga o murot yung luto. Aslam na tayo sa. Nanguta na ka na ay? Aslum ka mangga? Pasla basag pa. Daya na, ang pautan na day. Huy, mangga, aslum ka? Pwede masag manok sa promise. Sabag manok. Manok ko yung pasangilan. Manok na mong gikaon. Ikaw Itong na pahilamon. pasabot ay, pahilamon pa. Tingnan mo po. Kasi mukhaan na eh. Di ko, gasahan ako, ang busugan ha. Huwat-huwat kus kamote. While maghuwat kus kamote. Eat Domingo. Nag-acid. Hindi Dahil masakas ko to. ahang das ahang atubangan bisig ngiti. Malaman may ka. Pwede masag niya sa tayo. Wala nga magpahilam ang alam ko nga. Wala namang hilabot natin. Tayo sa. Tagay ko mangga tayo sa. Eat the rice before you eat Domingo. Understand? Ha? Uy, the rice ko. Eat the rice. Wasak rice. Before you... Busog ba ko tayo sa. Nanguta na ka na eh. busog ka kita, mas mangga. Busog si mong kunot. May kayo mo. Ang ibangga si Mama Ali ron. Sakay na ha. Sakay sa motor. Racing Miss Ubal. Lara, Ikig ka gay. din na. Oo, hani ba naman? Hindi na malam magagid ka. Naong ka lang naong. Kubiyon, magagid ka na ho. Love you tayo sa. Hindi ko Kaya love you, hani mo sa day? Nga naman. Nga naman, day. Ito ka ko, day. Ay, kuliras. Naglilirabas kami rayo. I love you ka, day? Tumutan lang ano. Ano naman? Delikado yung kasama ko, nagsiritag dugo di ay. Ang sirit. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito'y. Yan na. Sangat man na mong tiil. Ha? Nay, bukaan kag Minggo? Ay, tanawon naman eh. Ka, tanaw rin ka. Ayaw, tanaw Diwa pa rin ng ka. dako ay. Ano na eh? Hindi, raman to. Ang ka na may lami ay, kayo naahat. Sakto Gabi ka na tulain tong karon o gabi eh. Mga takuan na, Ito mo na ang kakay. Hmm. Tugas tinaod. Nangunaw ko na no. Madung na sigurado Ina kayo. pag-unay. Awa ka na. Agay. Height na na lang. Ah. Sama ni, panghulisan ni. Aslam ni ta Pwede promise. po. Imo kong gisampit? Kani may mong Dito ulason. tayo sa. Di ko dyan yung dawat. Parang isura. Di ko kuno pero to agi jarok na ganing lamon. Wajig ka dahil madyo ka paliwatin. Dito tayo sa. Ngay Nanagugib. nagi sud na siyang babatanan. Kan ah. Di na panggi gawas. Ikaw ka rin? Sud. Ha? Ito ka kugmuda. Yung pasta, tang-tang. Halapit. Balik kay kukulitin og madyo. Matangtang mo dyan nagluglugon. Dari po, tang-tang na. Bali kasi gluglug na. Anong asin pink? Yung nga na Pink Himalayan salt. Pero gusto ko itong na, tamil nga magka. Mao ni asin si buok? Na may tibok nga na pero hanggi palit pino. Pino hanggi palit kay rum. May aoy. Di na Pagay bitaw ko tayo magdugma. sa. Saba diha. Kagdi. Dito yung Rock salt man to. Gikan pa na sa Pakistan. Yung ipok daw kay murag padung manguwag. Nagsani na lang, gisumara naman ni daw. May ilis-ilis. Masagwa si as. Di, aron ng mga tuwa. Lamay manday ka ng ngani. Lunok na. Ano lunok?
Muna sa nang word nga lunok. Lunok. Nabuang naman siguro. Kaya ako, Lunok ta. Lami na. Tungon tatang. Magbiko tanay labog ni daghang lubi. Ano po? Biko na po. Bawal na kag biko dang. Kaan mo biko na sa una di man. Bawal na ko ron. Karon ba hinong bawal na ko mukhaon na hinong ko. Lamian naman hinong ko. hindi nagbansan to. Bernisan turang dito. Biko tag pink nay. Mga anak magkakoy nagabir ni Santo. Di ko kakaon. At di ko ninyo dito ha. Di pud mi kanto. Ano maatog mati uli na dai na makauli na ko dito sa Di hospital. man mi maka pegang. Dito sto mo di mo kita dito sus. Dalton. Hindi na uli. Daot man di ay. Ano mo kadto? Hindi ako makasud. Visiting hours. Aw, mura. Namali ay, ito tayo. Pagal mga anak. Nako mo ko. Ano mo? Dali ram na. One day ram na. Kaya tayo mga anak ko ron. Kasi na kagabi iming ito dito. Hindi ka mauli na na. Diya, halam magi tulo ka. Putos ang sinina. Diya, gumta kayo ba? Ano yung mga palagi lamang po sa mga complication. Okay, baglasing ba ninyan? Thank you. Kung minsan thank you Sisi na yun namin mo. Sa man yung konti ang madakil ati. Hinuko ko, mura mag-university sin nagagana. Ano mo alit? Mukha kang mangga. Yan na, bantay. Bantay. Oy, nalato na. Hinuko ko, paikag na po mo. Nansa naman mo, uy. Minsan na babong na ako. Hoy, mga joko na ni ha. Pero 1/4 na ha. Ay sa. Hoy. Dahil, yan sa joko na. Ligilag ng mga anak. Ako rin sinaaran di ha. Pasa ka plato ito. Uy, dang, iapil, tagot imo. Ay, apil ka tago. Kaya panay Kung panay. nagsinsis ka, di mo ito bagmatag ng jikas. Baru maklibra, napagkila po ko dari. Mura pagdakig sang gatoy. Apil ka tago. Aman, aha ni. Ah, dang nang Di ag katatay ag kamuti. Aman ka tatay. Magpinikas na pura may isa rin, oh. Hala, ginawa ko. Telepon ito sa tir, kini ko kagwanto sa Ag pura may pinikas nay. Ag kamuti. Des, bilahan na, yung pinikas. Kana na, isa ragod na yun. Luwa ma'am. Ay, duha una na, kari usa. Ang lawag usa. Kana imo. Ay, apil siya ti ali nay. Ay, kana na, salamat na. Basta ka pura may na. Uy, ito pala bigyan ko kay bawal ka carbs, uy. Aho re. Ginuo ko nang giilog na. Tapos magkaswelita mo naman. Naimo na. Kaya na, ato na isaw tanay. Nada, hindi pa mukha ko na gina. Ah, duha to kahit Asa mo yung utang? Kang Aston. Tir, dala ka tir, apil ko ito sa kabinitir kay hulingan na diyan kay sa Kitid. Kitid. Nana, ako, di ba yung hinabot na? Alam na. Uy, ahang dyan ang bantay dyan mo na mahilabot kaya mag... Niya, mo kuskusina. Ah, na-stack mo na ansa. Ay, siya! Disgrasya na. Oh, tiri, magisod lang ka kariman. Ay, parang sa pura minay. Lapad. Adyo, ano Eh, mana kay lapad ban. Hindi nga, ganara. Nagkubutan lagi mo, tir. Luwan sa na ba mo? Wala lagi kagagamuti da. Ori manggasa. Nagi sa ba na ganito nito. Oh, ginoo ko mara ko gisugba. Hato sa kusgawas biti. Nakasapo. Nabada ko nga pamilya kaya ko ano pa yung problema. Hari mo pa na yung problema. Ano kanina naman kang Walagi ko, reply pas ko nag-chat na pag sekretary na psychologist. Na? Siyempre, umadto ko, idungan na ng duha kay mahal ba dyan pamasahe. That is mine. This is mine. Ingon ana gyud nang natay problema day. Where is the knife? Kinahanglan gyud ta day nga lumalaban lang ta sa atong kinabuhi. Gamay naghang kwarta. Sakto na dyan. Sana ulay kwarta. Habi kwarta nga, ibayad mo ng 4 sa psychologist. Dili din na madala og baklay lang dam. Gikan sa psychologist day padulong dito sa Labad lagi yung doktor ni Aliana, dili day pwede nga pagklara. Agang bayad siyang adjust on, harang pinali mo. Gcash na. Hindi ang kwarta. Tabang sa ganun ang kinahan. Kailangan ko na ng panabang. Nalisad man ngipon yung ambisyosa ta. Nangipon hinuon. Kaliba pa ni nabugto. Hindi ko halakan. Nadi ay. Hala. Hala, lami lagi ka. Durang tamisa. Kang atang telde. Kami eh. Yan ang lami ang kamuti. Ako di ko makaulan na. Pag ka nang magpadugay-dugay pa. Boom, kala na. Ugani ko sa bahay, manambag ko. Waray buwan. Kaya, Nambog ka rin na may kaon kay tungkap man. Balig.
Mama, hindi ka mo na maglamit nga. Ngalan mo mas. Nay, mother. Ay, mawaw ta. Isa. Wala. Agay, ang inita. Ano sa ano kulit dito ba sa kumpleto? Dapat ang braka ni dati na. Lagi mo na yan naman ni Kalit. Lagi. Listen to your heart, no? Sana mo na yung cellphone mo. Kakatubog na sinagi na. Gubot po may kayo yung cellphone. Di mo ko lumapag. Saan nagpangita? Uwara. Nay, naman. Katuod. Nanay, kamotin, nay. Hindi sa ko kaya busog mo. Ang paminos ang simod kay ning baga. Chris. Apang na ang maga. Na allergy mo siguro ko. Sa oras, maula ka mo ka. Hindi na ko magilis. Nabidjes ra ko kay maawa ko kay nang ligday nga na. Kitag telo gawon. Harabang nga po ang dentis. Pandahan, dahil ko nila nga na. Pagkat-dekat. Lumit ka do. Hamlet ka do bintis at kagwapo. Mura lang sa muli sir ginawa. Sa pahapa magmas. Kablit dan. Kaya magwasik ba sa? Luod ba sa? Kinahugawan trabaho ah. Mag-ibot niya kon. Hindi dyan po kung gakoy kwarta, hindi po ko matrabaho dentis. Pero grabe ko ta. Ugaw. Di si dyan luduan no. Gabang ganahan dyan, galing kakuang kaay dyan, kanta-kantahan ra no. Magatugtog man siya sa mga jazz, bitaw nga tugtog. Kanta siya dyan. Kami ni pare sa Ato buwan. yan din sa sana mo, di nga. Makakandar mamakimot. Muninang ko anak ni Loy. This coming May. Ang maglaga pa di ko. You need to have gaga. money, like, na may hatag na kwarta. How much? 500, pakamkam. My goodness. Nga naman ha. Nga ko mag-anakan. Uy, ginawa O, ko. di ko yung anakan sikad-sikad. Ako kasuway. Gamus. Kanis pandan ay paborson. Ang say sila na eh. Mabim ako nga. Tustot ko, o yung manood to. Da, butang lababo. Bring your Na, init own po siya plate. eh. And wash your plate. Kamu tiri mong kan. Ayan na. Wala po sila. Wash your kananan. Ngayon, nagandam na ko siya sa mga sena kay matabang lay ko ng tanod. Yasa. Siya, matanod ba na ba mga Si? Si Jean. Hmm. Siya kay. Oh, misa na plato ay. Paapas. Karoon, adlaw. Ay pa sa diris. Is my dear. Ano yung palito? Ano ba ko palito na? Hindi ko nung bakan na Ay, ay gumin ka ng isalin. Kasan man ko pero kabag sa tayo suwa. Malaki ba ko pwede kay mag... Kaya saan mo ka? Taman. Ya. Wa? Bida mo mga ano na ba ito? Meron ba yung cute? Ay sa, inawag na yung tail. Ingin na ba ito? Kinsa? Ang uyab. Bawal na makapaglabot mga isa. Tail na Anak, lang. anak ni Jesse Minjula, lamig matati. Para sa anak ni Angelica Panganiban. Kisa mo ng bata? Ang Jesse Minjula. Panantan amin. Ako mapod ni og Libanis. Driver sa kurong mamaalit. Hindi, agi ka, di pa ka dito magpa-gugo sa imo. Hindi pa. Okay, sige. Limang ka tanawa, limang ka flor. Bye guys. Putol good na. Sa Bye-bye. Bye-bye guys. Nasa may mong naong gay. Ano, ginukul Nasa sa may kamang naong may kamunggay. Liman ka nakapamutbut nga itong suwalit soon, kaya na may kamunggay star Day. shopping. Kala nagbitay nagsangatoy. Ano mo? Uy, nagsangatoy nagbitay pa doon na. Pwede na ko. Maabag. Bye-bye. Bye Bye guys. guys. Next one. Ay. thank you for watching.